Opisyal o makawani sa Register of Deeds sa Cebu City. Gireklamo sa Visayas Ombudsman tungod sa pasangil nga nahimo silang instrumento sa paghimo og mini nga titulo sa yuta. Si Femari dumabok sa report. Giulagway ni Attorney Renan Oliva, Regional Director sa National Bureau of Investigation, nga sindikato ang naglihok karon sa Cebu City Register of Deeds. Sa reklamo nga giduso sa NBI 7 sa Visayas Ombudsman, subay sa reklamo ni Eric Francis Nobla Jr. ug laing duha pa ka kaubanan, human matituluhi ang 5.5 nga hektarya nga luna bisan wa nila kini gibaligya. Gibanabana kini nga mobalor sa 1.7 bilyones pesos. Giila ang mga nalambigit sa kahiwian nga sila si Attorney Benedicto Taylan, Deputy Registrar of Deeds ug mga kaubanan. They issued an order to expunge all the fake titles that were issued and revert the title back to its original form. But as early as June 4, 1994, nanay din og sale sili nga gikuptan si Lenos nga gikan kuno niya. The owner of the property was transferred from PMB to the complainants after full payment on November 4, 1994. Pipila ka mga kaso naglakip sa kalapasan sa Anti-Graft Code of Ethical Standards, Cybercrime Prevention Act, grave misconduct, swindling ug falsification of public documents. Sa ilang investigasyon, nasuta nga nahatagan og titulo ang mga private individuals pinaagi sa pag-abag sa mga opisyal ug kawani sa Register of Deeds. Ngano kay na in possession si Attorney Tiempo with this title when in fact there was no record at the Register of Deeds that this was officially released. Oba ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.